ug mapuhon atong pagabuksan ang opening sa synod o synodality. So makini ang kuan sa atong Papa ni Pope Francis nga antanan kayon nga diocese o sa parish level nga diin ato kini nga simultaneous nga pagpangayo kayon sa balaang espiritu sa pagsugod nining synod o synodality. So kining synod synodality isa kini sa proseso pamaagi sa atong simbahan nga naumon niadtong Vatican II nga diin usa kini ka panagtigom nga diin gilangkuban di lamang sa mga kaobispuhan, Santo Papa, mga pari, kundi usab ang mga laiko o kadto nga naa sa grassroots nga diin ang mga kaparian o nasa hierarchy anda mamati diha sa mga kasanatian diha sa bottom line sa ubos. Kay sa una nitong Vatican II hierarchical kayo ang pamaagi kay authoritarian nga ang simbahan gikompose lamang sa Santo Papa o mga kaobispuhan o mga pari. Ang mga laiko murag wala kayo maapil nga sila mosunod lamang kung man ang isulti sa Santo Papa o sa mga kaobispuhan o sa mga kaparian. Apan walay panahon ang ana sa authority sa pagpamati sa ana sa ubos sa mga laiko. So makinuno ang kausaban gino nga proseso nga diin ang natong Vatican II giusab na the people of God. So sa una ang forma sa ato gayon nga simbahan kanang rectangle nga ang Santo Papa nasa taas, ubos ang mga pari, ang bishop, tapos mga pari. Apan karon gibagon kini nga circle. So tungod kay kini pagpakita nga we are full journey together. Kita makatimbayungay nga kita walay walang iwanan o wala tayo maiwit. Diha gayon sa ato nga pagpaningkamot, sa ato nga pagpanaw ining kinabuya, ilam na gayon sa atong pagsunod sa misyon sa atong Ginoo anang gayon sa kaluwasan natong tanan. So makini ang pagpanindot nga kausaban sa ato gayon nga simbahan. Nga diin ang simbahan wala mo gamit sa authority nga isip power nga may mo control o kung nasa ubos mosunod lamang. Apan makini gayon nga giawhag ang pagpaubos, ang pagpamati ilam na gayon sa grassroots level aron malangkubon o kita makinabangay gayon diha gayon sa atong pagpaningkamot alang gayon sa atong pagpanaw paingon sa kaluwasan. So makini ang pagkanindot nga pakitabo ug mapuhon nga kita sa nasay sa untan makini nga atong pagaymono nga espesyal nga mangayo kita sa balaang espiritu sa pagsugod niya ning aning synod of synodality. So mas kini ang papakita ng makrisab ang tema karon sa ato karong mga pagbasa. Kali kita pinunduman, kita gyud magpaubos. Nga si Kristo mismo diya sa atong unang pagbasa nga makini ang suffering servant nga diin siya mismo nakasinati nga siya andam nga nag-antos tungod alang kanato. Nga bisan siya o Ginoo apan iya ang iubo ang iyang pagka-Dios aron siya may sama kanato. Nga siya nag-journey together with us nakabalo siya unsa ang atong kasinatian isip mga tao. So di lang siya Dios nga nasa langit nga nadyo kayo nga di nato ma-reach out apan usa ka Ginoo nga in solidarity with us nga nakituyog kanato, nakikuban kanato. So makini ang pagpanunod pa nato labi na sa simbahan tungod kay makalimot kita niini. So diha sa kadang pagbasa nga diha sa kadang pagbasa usa ka high priest nga ato nagay kasing-kasing nga maluoy apan ang mga pari walay kaluoy, di ba? So makipagpanungdong sa mga pari laban na clericalism nga gamiton ang authority nga dili na mamati nga kung sa ang gusto mo rin matuman kung sa man ang mga suggestion sa mga tao dili mamati tungod kay kung sa ang gusto mo rin matuman. So mapunang pray, pray, obey, and pay.
makini ang maraog sa napang kinigiusap tungod kay kung kita tinuray nga sumusunod sa atong Ginoo, ang atong Ginoo mismo ang iyang kinabuhi usa kini ka ehemplo nga diin dili magpasilbi kung dili mao gayud ang mualagad sa pagkaling kini pahinumdonon nagyud na sa taas mga kaobispuhan, mga pari o ang atong Santo Papa. Sama sa kini ang tumong sa atong Santo Papa no nga ang sa kasimbahan ang itawag na to people of God nga di lang kini sa mga kaobispuhan, mga ordained minister apan ang kinatibukan nga mga laiko pag ilag na sa periphery ang grassroots mausahay wala itong maapil diha sa ato nga simbahan. Sa makini ang hagit nato no mas kini ang Sunday of Cultures kay kita usab mo dialog sa lain nga kultura sa ato gayud nga nasod tungod kay kini gyud papakita gyud na kitang tanan isa lamang ang ato nga panaw dinhi kinabuya nga magyud ang langit. Isa lang nga atong misyon nga atong tinubdan nga mao gyud nagipiling sa ato dinhi Ginoo. So ang misyon di lang kini alang gyud sa mga kaparian, alang sa mga ordained ministers apan kanatong tanan gibunyagan. So makinino nga ang atong misyon pagkatapos padayon nga diha sa pag-auhag, pagtinabangay sa matag usa, alang gayud sa atong hiniusa nga panaw nga di na kita para ako-ako lang kundi kita mulantaw nga ato gayud sa uban nga wala untay maiwit diha sa ato nga panaw. So makining hami ka no kay diha sa Ebanghelyo mao kanang Ginoo nga diha to malikayan human as we are. Kasi kalibutan Ginoo mao kini gid i-offer ang power, control, domination, competition kanang naagi ka nato isip tao. So makikipakita nila sa mga apostoles nga sila nag-inulugay gusto gyud sa ana sa dungog, honor, power. So makikipinumduma sa itong Ginoo nga ang paghari ini kalibutan na ikaw may mumando o ang pangulo ning kalibutan na nga mo'y muhawd apan lahi sa mga Kristohanon ang mga apostoles tungod kay ang katong gustong mahimong dako kinahanglan nga magpaubos siyang kagalingon ug andam gayon nga mualagad. So klaro nga kini sa atong Ginoo no nga atong ta pagkahuptan kining pagkamapabsanon nga atong gamiton ang atong authority dili sa pagkontrol, dili sa pag-abuso o dili sa atong dungog kundi gayud ato kining gamiton diha gayud sa pagpangalaga. So makini pagkaling kito nga atong ipamlandungan no nga natong ta nga dili kita magpagapos nining mga unsa pang itanyag nining mga kalibutanon nga pamaagi. Sinatong ta kita may sama gyud sa atong Ginoo nga dunay kasing-kasing nga andam gayud nga maduoy, andam mamati ug andam gayud nga mualagan ngadto sa tanan nga katawhan sa Dios. Hinaot paunta palihog manindo kitang tanan